May aksyon pa og sibat sa mga sakop sa CDO Malaybalay. Ang duha ka mga bagong pispis nga nagdala og drugang shabu atol sa gigasang drug buy-bust operation na launa 13 sa hapon, Oktubre 12, 2025 sa Purok 1, Barangay Kasisang, Malaybalay City, Bukidnon. Mga dinakpan na ilang si alias Ipoy, 24 anyos, ulay trabaho og residente sa Purok 1, Barangay Kalasungay, o si alias AJ, 19 anyos, ulitaw, residente sa Purok 5, Barangay Dalwangan, Malaybalay City. Atol sa mga operasyon, napalitan si alias Ipoy og sa kapakete sa gituang shabu sa kantidad nga 500 pesos. Samtang sa pag-body search sa mga target, nakuha sa posisyon ni alias AJ ang duha ka dagkong sachet sa silupin sa gituang shabu nga gibana-bana nga motimbang og 6 gramos nga adunay estimated drug price nga 4,800 pesos. Og nakuha usab ang buy-bust money sa posisyon ni alias Ipoy og motorsiklo nga gisakyan sa dinakpan. Giangkon usab sa duha ka mga dinakpan nga migamit sila og droga. Samtang miangkon usab si alias AJ nga masulod lamang siya sa maong binuhatan tungod wala kinilingaw. Sa karon, paslak na sulod sa prisuhan ng duha ka mga dinakpan ug pasakaan og kasong paglapas sa Republic Act 9165 kung pagpayuhot og illegal nga droga. Mga katropa, sa matag adlaw natong pagpanikay-sikay sakit sa kalawasan ang atong mabatean. Mga katropa, haplasin na kana og Santon Plus Herbal Oil. Gikan na lamang sa 101.7 XFM Bukidnon, alang sa nagyusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Christian Bakyugon, X7 News.